Ania ang nagunang tudling sa Ronda Brigada. 7.5 magnitude nga linog niigo sa Taiwan. Pipila ka mga istruktura na nga hugmak. Driver nga gustong ipakaw niyang kinataw sa dalaga, gikulata. Samtang mananagat nga gisugo magpadala og sigarilyo, gidakop. Panimalay, giransak. Kapin 15,000 kapesos og cellphone natangag. Ug suspek sa pagpatay sa mag-amahan sa Alabel, Sarangani Province, gikasuhan na. Adlaw Miyerkules, Abril 3, tuig 2024. Live gikan inhi sa Brigada News Center. Ako ang inyong kabrigada nga maghatod sa inyong mga balita dili lamang sa Sock Surgeon, ingon man sa managlahing rehiyon. Ug kini ang Ronda Brigada. Nangahugmak ang pipila ka mga istruktura sa Hualien City, Taiwan, kaganinang buntag alas 7:58 human niigo ang makusog nga linog nga niabot sa 7.5 magnitude. Sumala sa US Geological Survey, tectonic ang maong linog nga dunay gilawmon nga 34.8 kilometers. Gisundan ang linog og magnitude 6.4 nga aftershock. Samtang nagpagula usab ang Pilipinas og tsunami warning human nag-abiso ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kan FIVOC sa posibilidad nga maigo sa tsunami ang mga baybayon sa probinsya sa Batanes, Cagayan, Ilocos Norte ingon man Isabela. Apan sa assessment sa FIVOC, pasado alas 10 nagdeklara na kini og cancellation sa tsunami warning. Sa karon, padayon pa ang monitoring sa mga anaa sa gobyerno sa Taiwan alang sa mga apektado, ingon man ang mga hingtungdan sa Pilipinas alang sa kapin 155,000 OFWs nga anaa sa Taiwan. Wala makaikya sa kapulisan ang usa ka tricycle driver human niini aksyon nga ipakaw ng iyang kinatawo sa 17 anyos nga dalaga sa Purok 5, Barangay Labangal, ning siyudad sa Jansan. Suspek sa maroon human gitabangan og kulata sa mga residente. Ibrigada mo enemy mugpon. Grabe nga kasuko ang gibati sa mga kabanay sa usa ka 17 anyos nga dalaga nga residente sa Purok 5, Millionaire, Barangay Labangal, Jensen. Human gibastos sa 36 anyos nga driver ang biktima sulod mismo sa ilahang panimalay sa nahisgutang lugar pasado alas 7 sa gabi sa Abril 2. Matod pa sa amahan sa biktima, samtang nagapanglimpyo sulod sa ilahang balay ang iyang anak nga dalaga, kalit lang matod pa nga misulod ang sospek. Yung anak ko, wala ko sa bahay. Tapos biglang siyang pumasok na ripin yung anak ko. Pagpasok niya, yung ano niya, yung hari niya, pinapakain niya sa anak ko. Pagpasok niya, yun ang nangyari. Tapos, yung ano, sinasabihan pa ako na patay na ko. Pati yung mga anak ko na lalaki, patay niya. Dihang naabtan sa amahan o sa mga igsuon ang pagpangbasto sa sospek, ilaha kining gigukod o gitabangan o kulata sa mga silingan. Nagkanayon pa ang amahan nga bag-o nahitabo ang insidente. Kanunay matod pa nga nagapaniid o nag-aagi-agi sa ilahang panimalay ang sospek. Gipang himakaksab sa sospek ang aligasyon batok kaniya. Hindi ako nagbigla nagpasok doon. May kaibigan ako, sabi ko, irami mo doon yung motor. Tapos sabi niya, hindi naman nila ipairam. Tapos yun na po ma'am, nagsitakbuhan na po yung mga tao. Tapos nadami rin po ako ma'am. Tapos ako na lang yung isang isa doon. Paano ko magagawa ma'am na ang dami ng isang baryo yung nagkuhan doon? Hindi ko po nagaloyan ma'am. Tapos sinabihan nila ako na may mga dala akong baril.
Paano ko magkadala ng baril mo? Wala akong damit pagpasok ko doon, ma'am. Mismo ang silingan sa biktima nga si Yuyong mao'y gisak-an sa sospek dihang aksyon kining musibat. Blanco matod pa si Yuyong sa gihimo sa lalaki. Pirmiro, nagsagit-sagit sa dere, padulong dito sa amuwa. Unya, kinaman ko dito nga kwan, gakaon. Tingala kong kinsa ni nagsagit-sagit. Nga grabe yung sagit nga, hindi niyo makuha ang bata. Mamuni mga reaksyon niya ba? Tapos, dito na pagpagkalaman ako sa iya, ana na siya nga, sa iyang kamot, gaana na nga, hindi niyo makuha ang bata. Pag abot niya sa balay din, nanandiyan sa giimong nga krimen niya dito sa dire nga balay. Within 20 minutes pa, naglingkod-lingkod sa balay. Ako, patay mali sila ko, kaya binang ko, wala pinaitabong nga krimen. Pag daw-daw na ito gakaon ko, nag-abot ang mga dagang mga tao, mga silingan, mga kwande, nagdalag-sundang, mga unsan mga ging pangdala nila, kibunala nila. Nasairan nga dayo matod pa sa lugar ang sospek o gana pa lang sa duha kabulan kining nagtiner sa purok milyoner sa nisgutang barangay. Sa karon, balhog sa selda sa Macar Police Station ang dinakpan o gipasakaan na kini og kaso nga rape o act of lasciviousness. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enemy Mugpun sa Brigada News Jensan, Brigada News. Usa ka mananagat nga gikan sa Maasim sa Rangani Province, gidakop sa kapulisan sa Jansan, human nakuhaan og imported nga mga sigarilyo. Ibrigada Mover, Diazon. Gikustodiya sa Bulak Police Station ang usa ka mananagat gikan sa tinuuto Maasim sa Rangani Province, human nga nadakpan sa PNP checkpoint sa Bulak General Santos City. Ang ginakop mao si Sirio Abdul Dali Garay II, 30 anyos. Gumikan sa karga niini sa sakyanan nga duha ka karton nga sigarilyo gikan sa Indonesia. Og wala siya'y gipakita ang dokumento isip pamatuod sa legalidad. March 26, 2024 around 11:15 PM conducted checkpoint together with the elements of Regional Mobile Force Battalion 12 Ariola Street. Pulang Ford na SUV. Through visual check, kita sila og katong more or less 100 rims na baro cigarettes. Ang duha ka karton nga sigarilyo gilangkuban sa usa ka gatos ka rims og may balor nga 35,000 ka pesos. Ang rason sa mananagat, igo lang siya gitawagan sa iyang igsuon nga piton ang duha ka karton sa Buayan kay pauli naman siya sa Maasim. Kay pa pick up lang sa mua na among boss, pero wala ko kaila to sir sa among kuan. Sa pangalan sa among boss. Abril 2, nagpasaka na og kaso ang Bulak PNP batok kay Garay may kalabutan sa pagsupak sa Republic Act 10863 kon Customs Modernization and Tariff Act. Ang pahimangno ni Major Cardo sa kinsaman nga dili magkumpiyansa og dala sa mga imported items nga wala moagi sa Bureau of Customs. Siyempre naman tayo balaod against that. So kung kami makita namo na sa amo ang mga checkpoint o mga random inspection, makasuhan yun ang nagdala ana. In the heart of changing lives, kini si Brigada Ver Jason para sa Brigada News Jensan, Brigada News. Nabalaka ang mga residente sa Filgo 17 Barangay Mabuhay Jensan tungod sa mga serye sa pagpangawat sa ilang lugar. Usa ka panimalay ulahing gisulod sa mga kawatan. Kwarta og cellphone natangag. Ibrigada mo enemy mugpon. Trauma ang gibati sa pamilya ni Makagba nga residente sa Filgo 17 Barangay Mabuhay Jensan human matod pa silang gisulod sa mga batanong lalaki ug gipanguha ang ilang mga kwarta ug mga baligya sa tindahan. Nahitabo ang pagpangransak kaniadtong Abril 1 alas 2:40 ang takna sa kadlawon. Matod ni Joy May, nakita sa iyang bana ang usa ka tawo dool sa ilang pultahan rason nga nakasinggit kining adunay kawatan. Pagtan-aw ni nga murag tao o nisagit siya. Pagsagit niya, na kawatan. Nilagubo ang ano, diri sa mong palibot. Pati among sin, nilagubo, nigawas ang mong silingan. Tapad na ako, nigawas sila, ilang gigawas. Nagdala sila sundang ang mga partner. Kaya katulagi, kawatan. Nga, paggawas na mo, ma'am. Pagtanaw na ko sa tindahan, nasyak ko, kay abri na mong tindahan. Pagtanaw na ko sa sulod sa kong tindahan sa mong mama, na abri na jud. Wala na abri na ang mga ginaputangan og kwarta ni mama, mga alkansya. Ang cellphone na touchscreen na ad ay ito niya ana si mama nga pool na ang touchscreen. Kung wala ma,
Wala nang touchscreen. Lakip ang mga alikansya sa tagbalay, gipang buak sa mga sospek o gipang bugto sab ang PC sa pultahan. Samtang, aduna pa'y nahibilin nga kutsilyo o mga marka sa tiil sa pader sa maong panimalay. Mika ba't sumala pa sa sobra 15,000 kapesos ang nakuha sa mga sospek? Una may nag-ato sa pulis kay para ma ano dahil maaksyonan ba niya. So, sige, sulat na inyong pangalan, inyohang phone number o imong address kay in kaso tawagan ta mo para imbestigahan. So nagpaabot mi. Wala na nga to, ma'am. Wala na nga to nga pulis. Ako mama ko wala pa nang usog ako mama nga naay natabo diri ah. Ang mga barangay wala pa nang adto diri. Ang gusto lang mong nako ma'am is gusto lang na safety sa among barangay ba. Alayo ni ini, gibot siyag sa silingan nilang Joy May nga atol sa pagpangransak sa lugar. Ado na matod pa siya ay nakitaan nga mga batan-on nga nanagan og misakay sa usa ka tricycle palayo sa lugar. Paggikan nila diri ni dagan dito sa likod tapos na naghulat dito nga tricycle pod na pos likaw banduha. Bata pa man tong isa. Yung driver dakuan man to. Kami nakawatan pod mi atong Sabado. Mga ito nga time, itong Sabados puntag, wala ang bangko. Mugi naging problemahan na mo dire napita, kaya ang mga batanon dire, murag kulang sa disiplina sa mga ginikanan, God. Ang amo lang tang pangayon, ano tang, naon tayo mag-rubing, dili kay isalig lang sa mga tao, God, matulog, bantakan naman mga tayo mga trabaho. Kaya nakita kayo na kung ito sa gabi, ito nag-rubing, God dire, mga batanon, babay-babayan pa ko. Daghan na matod pa nga higayon nga adunay nahitabong pagpangawat sa naisgutang lugar. Gumikan ini, naghangyo ang mga residente sa taga barangay Mabuhay nga paruvingan sa mga tanod ang ilahang lugar aron maalarma ang mga kawatan. Naghangyo sab sila nga pabutngan og dugang suga ang kadalanan. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enemy Mugpon, sa Brigada News Jensen. Brigada News. Gikumpirma ni Sarangani PNP Provincial Director Police Colonel Denry Francisco nga may napasakaan og kaso sa pagpatay sa magamahan kaniadtong nakalabayng semana sa naisgutang probinsya. Ibrigada mo Dani Kasi. Napasaka na ang duha ka kaso nga murder batok sa mipatay sa magamahan sa poblasyon Alabel Sarangani Province. Kini ang giluwatan ni Police Colonel Denry Francisco og gipasiguro nga adunay igong basihan nga nagatudlo sa wala na niini gipanganlan nga suspek. Sa impormasyon, may kalagot ang suspek sa biktima human nga gibaharan o galing kay nakakita og oportunidad maong giunahan niini o giangin ang anak. Kail na, so hintayin na lang natin yung warrant of arrest na lumabas pagkatapos na manatulan na. Purso na, na para dun sa suspek natin. Sa bahin sa pamilya sa biktima, nagpasalamat kini nga adunay nindot nga progreso ang kaso sa iyang magulang ug may napasakaan og kaso. Sigun sa igsoon nga si Mikay, nang hinaot kini nga maangko na nila ang hustisya sa kamatayon sa iyang magulang ug pag-umangkon. Saysay sa nisgutan nga gumikan sa maong katikaran, sama sa migaan na ang ilang gibating kabugat tungod nga nagkaanam na og kahayag nga maangkon nila ang hustisya. Mo surrender na lang ka para mas dali ang ato ang pagkuan sa hustisya sa akong kuya. Kung kay grabe ka brutal ang imuhang pagpatay sa akong kuya o sa akong pag-umangkon, unta kung naaman lang kay kasuko sa iyaha or dako man kay kang pagsuko sa iyaha, unta gikulata lang nimo siya, wala nimo siya gipatay og ingon ato kay grabe jud kaayo, dili na mo dayon madawat sa kasakit, unta kanang magpakita na jud ka sa mua ba, mo surrender na jud ka. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi sa Brigada News Jensen. Brigada News. Nagdilaab ang kalayo sa bagnutan sulod sa ektaryang compound sa General Santa City International Airport alas 10 sa buntag. Insidente sa grass fire sa Jensen, misaka na sa 110. Ibrigada mo, Richelle Gubalani. Baga nga aso ang misugat sa mga bumbero sulod sa compound sa General Santos City Airport sa Barangay Tambler, partikular na sa bagnutang bahin sa maong lugar, duol sa buhatan sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Kung kaap, mitabang na usab ang mga construction worker nga dunay ginagama nga building sa lugar gamit ang hose o hard hat aron mapalong ang nagkadako nga kalayo. Karon na lang kon mama, alas 10. Kung saan man siya nagsugod?
Natingalan na naman, pag-abot na mo, na malit mo may painit girl, pag-abot na naman, busy naman, dagan ang tao ba? Mm-hmm. Motor, dali may kaya basi masunog niya mong kuhan ba? Motor, dali may duwa? Motor, sa kakusog sa kayo, motor, nakakuhan may, higayon na yung tabang na lang para makuhan na diyo, hindi maabot diyo sa CR. Ang mga otoridad ang nagpadala og 4 ka fire truck gikan sa Chinese Chamber, Barangay Fatima, San Isidro, Bureau of Fire Protection og fire truck sa Kaap aron matabangan ang pagpalong sa kalayo. Yes po, ang ginagawa po namin, sinisecure namin yung mga vital facilities, yung yung clearance po. Opo. And then the usual na ginagawa po namin, nag-intensify po kami ng mga pag-grass cutting at pagputol ng mga puno po. Dugang ni Joel Gabina, manager sa Kaap, wala naapektuhan ang operasyon sa airport luyo sa insidente sa grass fire. Samtang giimbestigahan karon sa BFP ang hinungdan sa grass fire sa lugar. Operation sa airport mismo. So kung mahitabo nga dili makaabot ang mga debris sa sunog dito sa runway and ang smoke nga direction nga dili siya maka-obstruct sa vision sa pilot. Milungtad og halos 4 ka oras ang firefight sa mga bumbero aron malikayan ang pagkapagan sa ubang pasilidad sama sa oil depot sa airport. Kini na usab ang ikatulong higayon nga nahitabo ang halapad nga grass fire sa magdutang bahin sa airport. Sa datos usab sa BFP Jensen, Enero hangtod Abril ni kasamtangang tuig, misa kana sa 110 ka grass fire ang narespondihan nila. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richard Gubalani sa Brigada News, Jensen. Brigada News! Subay niini, misa ka na sa 37 ka mga insidente sa sunog ang natala sa Jensen sunod lamang sa 3 ka bulan. Kinibase sa datos sa Bureau of Fire Protection. Sagad na itabo sa matagting inig. Nagabalik si Richelle Gubalani. Bulan sa Marso na sa 14 kasunog ang narespondihan sa Bureau of Fire Protection kan BFP Jensen asa ubay-ubay usab nga mga pamilya ang nawad-an og panimalay gumikan sa sunog. Tungod niini nanawagan ang BFP sa publiko nga mahimong conscious og siguraduhon nga makalikay sa sunog labi na sa panahon karon nga nakasinati og El Nino ang nasud. So pinakauna sa tanan kung naaman mo'y ma-witness nga sunog i-contact dayon ninyo ang number sa BFP. Mao na siya ang pinakauna. And ang ato ang fire safety tip especially karon nga init kaayo ang panahon yun is dito kita sa basic nga good housekeeping. Dili ang good housekeeping dili lang na siya sa sulod sa panimalay. Apil ang gawa sa ato ang mga panimalay atong limpyuhan atong hagbasan ang mga sagbot sa palibot para in case man nga naay occurrence sa grass fire dili madamay ang ato ang mga panimalay. Pahimangno ni Fire Officer 3 Lester Jan Monies, investigator og public information staff sa BFP Jensen. Ginabawal na sa ato ang syudad nga mag pit burning or magsunog. So bawal yun na siya. Sa dato sa BFP Jensen, bulan sa Enero nakatala sila og 12 ka insidente sa sunog, 11 atong Pebrero, samtang 14 ka insidente sa sunog ang natala atong Marso. Mukabat usab sa 2.8 million pesos ang kaptangan og panimalay nga nadamyo sa mga insidente sa sunog sa Jensen. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richelle Gubalani sa Brigada News Jensen. Brigada News! At ang isa mong pagbalik. 25 ka mga menor de edad sa Jensen, biktima sa kriminalidad. Saad nga 20 pesos per kilo sa bugas para yung gipangita sa katawhan. Og Phase 2 project sa Quintuna Park, sugdana. Kanang tanan sa pagbalik sa Ronda, Brigada.
Mika, bat sa 25 ka mga minor de edad sa Jensen ang biktima sa kriminalidad sulod lang sa Enero hangtod bulan sa Marso ning tuiga. Gani otoridad, importante sumala pa ang pagtinabangay nga wala nay mabiktima sa maong insidente. Ibrigada mo Russell Jean Manpile. Pagprotekta sa kabataan ang labing importante nga trabaho sa kapulisan. Mao kana ang pagulagway ni Police Major Carl Jason Baynosa, Station Commander sa Macar Police Station. Kinihuman sa nahitabong insidente nga pagpangluba sa 16 anyos babae sa ilang area of responsibility kaniadtong Marso 12 ning tuiga sa iyang ka-chatmate nga nagpakaarong ingnong paryente. Apan dili lamang sa kapulisan, bisan pa man ang publiko, gikinahanglan sumala pang magtinabangay aron nga makunhuran ang mga insidenteng halos biktima minor de edad. Constantly engage yung ating mga kabataan ngayon. Wala na yung mga panahon na ang kasayahan ng mga kabataan ay sumakyat lang ng puno, tumakbo, maghanap, manirador o ano bang kasayahan, maligo sa ulan, ngayon hindi na. They are more engaged in holding their cell phones and engaging their talents and ideas sa social media. The main cause talaga ngayon, hindi naman yan ang salarin, but contributory factor siya eh. Sa nangyayari mga ganito sa ating mga kabataan is the advent of the technology. We have been in a conference regarding seeing problems on individual adolescent health and gender-based violence, and this kind of issue is really raise awareness, especially to our lawmakers, also to raise concerns also to our police officers na ang ing-aning edad na bata na biktima sa ing-aning grabe nga krimen. We should be really aware of our environment and also to our parents na dili gyud ta magkumpiyansa sa ato, nakapaligid sa ato, kay dili gyud nato mabal-an kung unsang nasa ilang is. Kahibaluan sulod lamang ning bulan sa Enero 1 hangtod bulan ning Marso tuig 2024 base sa datos sa General Santos City Police Office kon GSCPO, anaa sa 7 ang recorded nga biktima sa kriminalidad sama sa act of lasciviousness, 11 sa pagpanglugos, usa sa parricide kun gipatay sa kamiyembro lang niini sa pamilya, usa usab ang sa sexual harassment, samtang 5 ang sa personal injury. Dili man tamtong daghan ang ihap itandi sa ubang mga lugar, apan dili gihapon sumala kining ibaliwala taho ni Elijah Polistico, sangguni ang Kabataan Federation President sa Jensen. Substance abuse and even alcohol abuse, that is very important because yan din po ang main reason bakit maraming nabibiktima, especially sa adolescent natin, maraming nabibiktima ng rape and other kind of violence when they are using substances po. So we should be mindful. Itong mga kabataan po karon is somewhat very liberated na. Kuraga sa ila, sensitive na kasi sila makasaban. Nasaktan lang sila sa sinabi ng kanilang parents. Hindi daw nila nalalaman ng parents yung emotion ng mga bata. Paano ba? Mahulaan ba natin yung emotion nila? But definitely, we will see to it that the safety and security of our children and the youth as a whole is the primary concern of our peace and order. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Jensen, Brigada News. Ginapangita na karoon sa mga gagmayng mananagat sa Dakbayan ang saad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga himong 20 pesos ang matag kilo sa bugas. Sigon sa grupo nga Bayanihan Fish Workers Association nga sama sa nabudo lang katauhan sa maong saad tungod nga magduha ka tuig ng Pangulo apan ni samot na hinuon sa pagmahal ang bugas. Ibrigada mo, Danny Kasi. Asa na ang 20 pesos ng matag kilo sa bugas? Kini ang pangutana ni Joel Miramonte. May kalabutan sa walay pag-os-os sa presyo sa bugas. Sigun pa niini nga unsa pa ang lauman sa gobyerno tungod sa halos 60 pesos na ang kilo sa bugas nga nahimong sukway sa gipasiatab sa panahon sa pagpangampanya kaniadtong presidential election. Saysay pa sa nisgutan nga sama sa nawad-an na kini og paglaom nga mahatagan pa og katumanan ang nahisgutan nga saad. So kung statement na nabudol ang mga katauhan, kay nisamot man kadako noon ng presyo nga niingon siya tag 20 pero murag wala man nahitabo. Wala nahitabo sa iyahang pagingon nga himuon nga tag 20, mahimo nga tag 20.
O wala gyud nabudol ang mga katawhan o ang mga katawhan. Sama ni Miramonte nawad an usab og paglaom ang grupo sa mga kababayenan nilang Lili Muklis. Sigun sa nisgutan nga imposibleng mahitabo ang 20 pesos nga kilo sa bugas, ilabi pa nga daghan og mangunguma ang apektado sa kainit sa panahon. Dugang paniini nga ang ngayang dawato na lang nga walay mahitabong 20 pesos nga kilo sa bugas tungod nga alang kanila hangtod sa istorya lang ang gisaad sa Pangulo. Naaratos tumoy sa dila ang saad ni BBM. Dili na may tabo. Not unless tagaan niyag tutok ang mag-uuma. Pero unsan pa tahatag og tutok? Mismo ang Secretary of Agriculture, gikan man sa elite ng grupo. Oo, kapitalistang dako. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Case. Sa Brigada News, Jensen. Brigada News. Ginalauman sa buhatan sa General Santa City Environment and Natural Resources Office nga masugda na ang Phase 2 project sa Queen Tuna Park. Sigo ni Alan Marcilia ang labaw sa maong buhatan nga dako ang puruhan nga ipadayon ang ikaduhang hugna sa proyekto sa sunod bulan sa Mayo o Hunyo. Ipagpamahayag usab sa opisyal nga ana sa 20 milyones ka pesos ang gigahin nga pondo alang sa Phase 2 ug dili pa kini paigo tungod kay nanginahanglan pa og mga 80 hangtod 100 milyones ka pesos ay ha makumpleto ang maong proyekto. Gikumpirma sa opisyal nga adunay commitment ang chief executive sa Dakbayan nga mangita og paagi alang sa assistance aron nga mahuman ang proyekto sa Queen Tuna Park. According sa City Engineer's Office, gina-finalize na nila ang program of works for the Phase 2 project. So hopefully within the month, ma-out nila basi ma-bid siya by May ang Phase 2 project. So we're looking at May or June para sa ato ang Phase 2 project sa Queen Tuna. Dakong tabang alang sa mga mag-uuma ang bagong variety sa bugas nga first time matud pa diri sa General Santa City. Gumikan gawas nga aduna kini benepisyo sa panlawas sa mga konsumante makatabang sa matud pa kini sa ilang panginabuhian. Ibrigada mo Russell Jean Mantile. First time in General Santo City, sumala pa ang ginatawag nga Golden Rice, kun bugas nga adunay beta-carotene vitamins. Ang beta-carotene, usa ka compound nga nagahatag og yellow, orange og pula nga color sa mga utan umas na ilhan nga vitamin A nga makatabang sa mas tin-aw nga pananaw, nagadugang og critical nga papel sa pagtubo sa cells ug sa pagpadayon sa healthy organs sama sa kasing-kasing, lungs og kidney, antioxidant sab nga maayo sa panit. Atol sa Rice Harvest Festival, Abril 2 sa bayan sa Barangay San Isidro, Jensen, ana sa 4 ka ektarya ang gitanuman ni ini. Anang di field rice ang deployment ng Golden Rice, katuwang ang International Rice Research Institute, dahil nakakuha na tayo ng permit na i-cultivate ito nationally. And then actually sa ibang sakop din ng South Cotabato, may mga operators din tayo na nag-sell lang ng kanilang kunting quantity lang ng kanilang na-produce na golden. Kasi what we plant, you're eating, no? Malaking bagay sa mga kasamahan, sa barrio, burok, no? Kung magtanim ka sa murang halaga, and then at the same time, we consider our product is organic farming, no? Not organic farming, but naturally grown, hindi puro insecticide, pesticide, for the health reason, kung sinong kakain. Yung ibang bigas natin, walang vitamin A. Ito lang ang bigas na mayroong vitamin A. Ang bigas ang staple food natin sa Pilipinas at saka some other Asian countries. Marami sa mga, sa buong Pilipinas, na hindi man lang makakain ng gulay, di ba? Kung minsan yung mga anak natin, pinipili yung gulay, kapag gulay na, ayaw na nila. So, paano nila makuha yung vitamin A? Ang nangyari, nailagay siya sa bigas, so mapilitan yung mga anak natin magkaroon ng vitamin A dahil kakain talaga ng rice. Gawa sa makahatag kini og benepisyo sa panglawas, dagansab sumala pa ka mag-uuma ang matabangan sa ilang panginabuian, ilabi na karong panahuna, sama ni Samuel Berdida.
Kusog tapang ngayon kay naaman mi kuan, makuan sa among adlaw-adlaw nga pang kinahanglan amo, ang mga kuan, makakuan dyan sa mua, makasustain sa mga kuan ba pang kinahanglan. Sa mga magsasaka, when it comes sa production, kasi malaki din ang production niya, at saka hindi naman siya mahirap itanim. Kasi kung nagtanim ka ng ordinary rice na hindi golden rice, parehas lang yung cultural management niya. Parehas lang, walang pinagkaiba. Yes, pati gusto ko rin nga mga kasamahan namin, yayaman din to. Yung meron ba, ayaw ko yung marinig yung farmer, parati dalawang English, short and failure. Pero kung talagang turuan mo, ito, kompleto. Sa karon padayon pa kining ginapalambo isip suporta sab sa lokal nga produkto sa syudad ingon man sa nasud. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jensen, Brigada News. Bagong PNP Chief nga si Police General Romel Francisco Marbil nagkanayong dili na angay magpahigayon og internal cleansing sa hanay sa kapulisan. Pagbugna og maayong direksyon nga basihan sa mga sakop sa PNP angay matudpang sutaon. Ibrigada mo, MJ Fernandez. Kumpiyansa ang bagong hepe sa nasudnong kapulisan nga si Police General Romel Francisco Marbil nga dili na kinahanglan pa nga magpahigayon og internal cleansing sa ilang hanay. Kinihuman ang gihimong rekomendasyon sa usa ka senador nga angay niyang ipadayon ang maong programa aron mas mutaas pa ang kumpiyansa sa publiko sa kapulisan. I don't want to see internal cleansing. Every time nag-internal cleansing kami, lagi yung sinasabi nyo, changes. You know, mababait ang mga polis natin. No, kaya nga sabi natin, we go for yung leadership by example. We start from top. So dapat ito hindi nagkakamali. And the rest will follow. Hindi po internal cleansing. We just come up with a better parameter, better measurements for our policemen na dapat itong standard na habulin nyo. Kung you cannot cope with the standard, then we will anyway teach you how. Sa bahin sa General Santos City Police Office, gibutsyag sa administrative officer nga si Police Captain Jane Maribuho nga dili tanang sakop sa kapulisan ang nalambigit sa kahiwian ug mas daghang sakop sa kapulisan ang matinud-anon sa serbisyo. Minsan manggod kailangan pud nato remind, no. So sa akong mga fellow police officers, I encourage nga we should always remember and go back sa atong commitment. We should remember nga ang atong tumong anong nagpulista is public service. So, kailangan yun na to ihatag what is best para sa katawahan. Kay public office is a public trust. Angay lamang matudpang direktang i-report sa ilang buhatan kung adunay na matikdan ang publiko nga usa ka pulis ang nagpakita og dili maayong pamatasan aron dayong matagaan og pagtagad pinaagi ni Police Colonel Nicomedes Olivar Jr. Ipahibalo sa General Santos City Police Office or sa respective nga police station kung naa sila makita nga murag dili kaya-aya nga mga batasan sa atong mga kapulisan kay dili manggud ta perfecto, no. Naagyod mga ingana. So, let us know kay dili po na mo itolerate. Una nang gibutsyag sa bagong PNP chief nga wala nay angay kinahanglang baguhon pa sa kapulisan ug ang bugtong kinahanglan lamang mao ang sutaon ang direksyon ug magmugna og mas maayong basihan nga angay sundon sa tanang miyembro sa kapulisan. In the heart of changing lives, kini sa MJ Fernandez sa Brigada News Jensen. Brigada News. Provincial Tribal Chieftain Fulong Edmond Pangilan nga nagduso sila og resolusyon ngadto sa Commission and Bank sa National Commission of Indigenous People nga nagahangyo nga mupagawas na og Certificate of Affirmation sa pagpili kang makabatog Mamerto Miguel Jr. isip IPMR sa Sarangani Province. Gipamahayag ni Pangilan nga ginatugyan na nila sa Commission and Bank ang paghimo og lakang kalabot sa isyu sa nalangan nga pagpungko ni Miguel.
Sumala pa ni Pangilan nga sila ang nagalaom nga mo-issue na og COA ang NBang tungod nga hapit na usa ka tuig nga walay representasyon sa mga IP sa sanguniang bayan sa Alabel. Kahinumduman nga Hunyo pa kaniadtong nakalabayng tuig, walay nagapresentar sa mga tribo sa SB sa maong lungsod tungod sa issue nga wala nasunod ang proseso sa pagpili og IPMR. Ang unod sa resolusyon among gihangyo ang Commission NBang nga paisyuhan nagkuha si Miguel na mag-intervene ang Commission sa tungod ang bagong director dere baguman sa Region 12. So bahala ng Commission NBang mag-order sa kay RD. Nagpabiling malinawo ng General Santa City. Mao kini ang ipahayag sa GSCPO Director, bisan pa man na dunay insidente sa mga pagpamusil. Mga kaso sa pagpamusil, pulos isolated lamang matud pa. Ibrigada mo, MJ Fernandez. Hugtanong gihingusgan sa mga otoridad nga nagpabiling malinaw ng siyudad sa General Santos luyo pa man sa mga serye sa pagpamusil. Kahibalo ang walo na ka mga pagpamusil ang natala sukad kanitong bulan sa Enero hangtod bulan sa Marso. Hugang ulahing biktima mao ang kanhing piniriso o gatrabaho isip welder nga si Jerry Batoto Abelinosa sa barangay Apopong Jansan. Luyo ni ini gihingusgan sa labaw sa General Santos City Police Office nga si Police Colonel Nicomedes Olivar Jr. nga malinawon og hug got ang ipatumang implementasyon sa anti-criminality sa Jansan. Mao nga atong gipaningkamutan. So dili ta mo kaingon nga atong General Santos City is rampant na ang shooting incident. Yeah. So nato na butang sa liblib nga lugar remote. Wala na ma-appeal halos sa atong police coverage kay siyempre napay-conflict ang maong area daga kay squatters. Rest assured nga among tagaag solusyon ang maong hitabo kay mao naman ito trabaho ma'am. Crime prevention o crime solution. So arita mo tira sa crime solution. Una nang natala ang lima ka mga pagpumusil ang nahitabo sa area of responsibility sa Macar Police Station. Una nang gibutsyag sa hepe sa mong presinto nga isolated ang mga kaso sa pagpumusil may tugod sagad sa mga rason mao ang personal nga bangi o may kalambigitan sa illegal na binuhatan. Yes, with the recent shooting incident, pakita to sa social media, they are telling na delikado na ang Jensen, puno na og kaning pangpamusil, ana pangmantay. I think for the totality of Jensen, not just on the police station 2, as we speak, Jensen remains very peaceful. And ito mga nangyayari na ito is nangyayari kasi during na may mga activities. So tinitake advantage ito ng ating mga would-be criminals. So, but the Philippine National Police, the GCPO, and all its partners here na undergoing peace and order is doing our best to maintain the order and safety of our public. Nanawagan ang kapulisan sa publiko nga sila tabangan sa pagpakgang sa mga kriminal pinaagi sa paghatag og impormasyon. Una nang gibutsyag sa PNP nga dakong tabang ang abag sa mga barangay og force multipliers aron magpabilin ang kalinaw sa tibuok syudad sa General Santos. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News Jansan. Brigada News. Magigagaw nga boksidor gikan sa General Santos City gibansay sa Philippine team ug may kahigayunan nga makaabot sa Summer Olympic 2024 sa Espanya karong umaabot nga Hulyo ning kasamtangang tuig. Ibrigada mo Verdazon. Tudo insayo karon ang duha ka mga boksidor gikan sa General Santos City nga gikuha sa Philippine team o sa sadakong torneo nga mahimong maabot sa duha mao ang Summer Olympic Games 2024 sa nasod Espanya sa bulan sa Hulyo. Ang duha ka mga boksidor mao silang Jan Paul Napulis nga garbo sa Barangay Bula o si Christian Pete Laurenti gikan sa Laurenti Boxing Gym sa Barangay Labangal. Kasi si Napulis o si Christian Pete Laurenti atoan ang boxer jud naton adres si Jensen bale amateur medalist nato na sila sa batang Pinoy PNG and sa palarong pambansa. Karon si Pete nagpro na pero gi-invite siya ulit
to play para sa qualifying games para sa Olympics. And si John Paul Napoles naman, nasa RP team na siya karon po. Naghinaminom usab si Coach Cristino Laurenti nga makadaog sa Olympic qualifying round ang iyang anak kay subling gikuha sa Philippine team human nga nahimo na nga professional boxer. Oh, kaloyan no. So gikuha siya sa balik sa national team kay mo lagi mo i-represent sa for qualifying sa 63 kilogram for Olympic. Kaloyan nga makamedal. Pero bago siya nakuan, nag-box off pa to sila. Last week ni Astley Pajardo. So siya ay nagdaog. 4-1 ang score. So lamang ta. Sige na kuan yun niya ipadala sa US. Gikalipay usab sa labaw sa sports division ang naabot sa duha gumikan, produkto sila sa mga padula sa City Sports. Very fulfilling siya at saka maka-proud na, I mean, nakita na to how these boxers nag-grow para kung asa man sila karon, nakita na to pag-develop sa ila, pag-hone sa ila para maging world class na mga athletes. And saka Jensan pride ni, taga Jensan Juni sila, laking Jensan Juni sila. Gumikan usab sa produkto sa Laurenti Boxing Gym, ginadayo na kini karon og amateur boxers. Dung dito abi kami wala sang like sa nang trainer, wala sang gym nga ganano, amo nandito nang experience lang ko tapos paning kamot sang basic sang isa-isa kaya nagdesisyon si Sir Jerry nga magdire kami ipa-training sa kay Coach Titing kay tanan daw nga boxer niya nga na gawakan is may ara gid sang naabot. Hindi man kami magantog sa professional kay daw lang anin paggawa ang practice sa kulang-kulang pa kami kaayo. Pero kung hatag sang Ginoo para sa Amonte, matunaw na ramon. In the heart of changing lives. Kini si Brigadier Jason para sa Brigada News Jansen. Brigada News. Mga kabrigada, doon ay paigayon nga Brigada Bloodletting Activity karong umaabot nga April 13, 2024 sa Veranza Mall, gikan alas 7 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon. Kini usa ka aktibidad nga ginapahigayon matag tuig sa Brigada Group of Companies aron makatabang adto sa mga kabrigada nato nga ninginahanglan. Ayong kalimti, April 13, 2024 sa Veranza Mall, gikan alas 7 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon. Kita-kits mga kabrigada! Samtang padayon gihapon sa pagdawat ang Kabrigada Foundation Incorporated alang adto sa mga kabrigada nato nga nanginahanglan o ginabang. Alang sa cash donations mamahimo kining ipadala sa Kabrigada Foundation Incorporated Security Bank account number 00000557607031. Alang sa in-kind donations ipadala kini sa Brigada Complex nga nahimutang dinhi lang sa NLSA Road Barangay San Isidro, General Santos City. Og sa mga gustong mahimong brigada volunteer, uy, pwede pod kamo mudangop din sa estasyon aron magpalista. Mao ka na ang naglangkob sa Ronda Brigada karong adlang Miyerkules. Mga istoryang 24 oras nga gitutukan sa news team sa Brigada TV. Kinatibuk ang pagserbisyo hatod alang sa publiko. Way sagol nga bakak, tanan alang sa kamatuoran. Ako si Brigada Hannah Perez. In the heart of changing lives. Ug kini ang Ronda Brigada.